Dabis nga talaga si ka. Ay naapula kay bigbigat agin inom ka manan. Bungar garod ba kahit pamuwaga na lang. Ako ati nga tao bungar. Kasta ati biyag lagay. Bigbigat agin inom ka. Kaya bungar garod ba kahit siya? Bungar. Awan ti bagas tayon. Nya. O matibagasain? Tuwan. Nagbi mga maibusain? Natagreklamo pay. Ang kagumatang ti bagas tani. Awan ti bagas nga talaga o mailuto. Ita kantina datila ko data? Wan. Na. Isang but na pa ilang ti agitagay. Na, pumoy. Bisin na garod taon. Bagatang ti bagas. Apo! Pamansamot dito. Apo! Kumata man! Apo! Ni, pamansamot ti aglakaw. Apo! Buri ka lang. Kumata man! Naa? lang nong. Kumata man daing! Natigatan yung manong. Adda ti bagasyo daing? The manong. Manungay ti kuamay sa kilaw? 6 manong. 56! Uy. Nagninamot. Ay! Pagati per kilo na. Manulang di palingki. Nagninamot tayo. Ijay tulatan ti pagkitangan ko dahin. Palingkin to garudan. Madigarudan. Kung nga dahin, adda ti sigarilyo yaw. Data. Mano ti may sakahan na di Malboro dahin. 180. Manitay. Manitay. Win manong. Nala ka. Lakangan dyan ay laod. Walat tandahin. May sanga kaha. May sakaha manggaraw. Tapos ke adda ti kwayaw. Red horse yaw. The manong. Mano ti may sabuti dahin. 80. 80? Nala ka. Nalalaka ng tanay laod. Ikalatanding ti kwa. Dua buti la tagarudahin. Dua buti la tan. Tapos ke kwa nga, ijin nga daing bilog. Adda ti bilog yaw. Mano daing ti may sabutay? 70 manong. 70? Nalaka. May 70 lang. Nalalaka ng dyan ay laod. Nagkakamaan ti lako yun ditaw eh. Kwa, ikanalatat ti kwa. Duwa mo ilang ng daing niya. Why, sige, dadya bagas, dito palingkin, nagginamot dyan, ti bagas yun dito. Nagulatan, may saka nga Malboro, dua buti nga Red Horse, tapos dua buti nga Bilawg. Dadya latan dyan, dito palingkin, ti pagkatanga, di kan, bagasan, nagginamot dyan, ti bagas yun dito. Nagginamot dyan, ti bagas dito. A few moments later. Ay na. Awan manon, dahil nga laklakayan. Naisagod man dita kantinan. Sigurado nga daman ti kain inuman na dita. Nakita naman siguro ng Uncle Densyotan. Wan manon, dahil nga taon. Ay, apo. Han nga mapagkatiwalaan nga ibabaon. Hindi akong bakay, ang paita sumanao ka manayin. Masaya ka ka, kung ano maturog ka dyan. Maturog na. Ay nakasla ka lamang kukulang bakit eh. Na. Paita ko malandiking data. Kubagas tim pagatang ko. Ay na, hapo bakit eh. Datagarod ti kayat ko nga ibaga kanyang bakit. Amaw, dita kantina. Ay na, apaw. Ay. Nakangini nagayam ti lako da nga bagas dita bakit. Agasan, dadi may 1 kilo nga bagas. 56 pesos ka now. Ay na, di jay palingki bakit. 50 laan. Iso nga hanak nga gimatangan bakit ti bagas. Agasan, 56 pesos, 80 may 1 kilo bakit? Ay, dure sa anin ba? Gumatayag tinata di palingkin bakit eh. Nga mamam nun niya tinalaka bakit eh. Ay naapaw, naglalakagayam ti lako dang arak dita bakit eh. Nagasyon dati nay. Dati Red Horse. 80 pesos la, 80 may sa butilya dita bakit? Jay laod kini, nangingina. Ay na, tapos dati nay, dati datoy. Bilawg. Gasem, 70 pesos lang bakay, iti may sa butilya. Ay, gimatang ako na bakay. Baka ngunina pa, inton bikat bakay. Talagang nalaklaka, iti lako da dita bakay, kumpara di jay laout. Agasim da di may sakahang sigarilyo bakay. 180 pesos lang dita di may sakaha. So nga nalaklaka, iti lako da dita bakay. So nga gimatang ako na bakay. Ngating pag-aaratan ko kanyan, bagas, di ba? Apa nga kasi ti ginatang mo? Kaya mo, ti ima, lumalok dito ro, kang dito ginatang mo, ah? Ha?
May kamanlanganan, kakagtadan kamanlanganan, kasi isa kang Aray! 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 Stop! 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 Aray! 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 Aray!